Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Inyo kong gisabutahe! Sa sabutay. Ayun na lang pagpakaroon ingnon pa, Greggy. Klaro ka ayo. Isumbong ko ikaw ni Francine ng imong gibuhat ako. Isumbong ta mo! Imura ka ng hunahuna ko rin. Huwag ka masayod o huwag yung kay basihan na ng kanang imong mga gipanulti. Ayun na lang pagpakaroon ingnon. Oy, Greggy! Tanawa si Apyot. Wa makatingog! Sabaon ni mo ko rin, oy. Tingog na ko, ha? Unya. Mag-discard ka lang ko rin yung mga kinompra, ha? Ayaw ha. Ayaw na i-diskarga, Apyot. Sige. Wala ta ako din, kay balikon ko lang yung ugma ng tura-tura din, Ayaw pag binuang, Apyot, ha? Ayaw yun pag binuang, barikat! Ayaw naging binuang! Magisay ng sinina na ako ko rin, ngayon mong igunita. Wala ra ba ko magbara? Saan ako nang magising? Magising ako, magising yabaga ka! Hangkaw ka! Buang ka! Masakit di ko magpahato ng amo ni mo! Inyo kong gisabotahe! Okay. Buhay na sa apyot ko rin. Di taka ihatod sa inyo. Pero ngit-ngit kining dapita din Adto ta ka i-drop sa dapit nga hayag. Nga mahimo kang makaatang og tricycle nga masakyan nimo paingon sa inyo ha. Kay peligro biyaan ka na mo din Ngit-ngit ra ba ning dapita? Ug lisod nag may mahitabo nimo din ug binuangan ka. Kana na lang aron mahumanta. Bitaw. May pa. Ay naman ning inahan ninyo Dodot, oy, Miles. Naunsa naman Miss Mama ko rin, oy. Dukay kayo. Gutom no. Nagdali-dali pa ganito siya. Kaya aron na makabalik dayon. Yahan to doon, wapa. Kung gigutom na mo, una na lang mong panihapon, ha? Kay huwaton ko lang tong inahan ninyo. Sige, Lola. Wapa magugutuma la. Ay, dungan ni na lang nasmas og panihapon Dodot. Kay adoon ako sa isyot. Ha, magpatabang kog lantaw-lantaw ni mama ninyo ko rin. Oy, kuyawa ko din ni Corina nga nangumpra ng tansyang. Ihurot niyang baligya sa tindahan. Mang, wapa maabot ang tudon? Hilong dapyot ay. Mag-inamaw man ka. Tansyang ba ya? Dilang siya kumidyahan, oy? O saman, tabangan ko ni mog lantaw-lantaw ni Corina o dili. Ay pagkaluuran sa kong palalab, oy. Sa palalab! Bugal-bugal shoot ha! Pangag ka ron! Ha? Mapalalab ka ron, malabhag ka! Ay, ni mo na tansyang. Mutuo po niya kang tinudoon ka. Ha? Mauday akong kalagutan ni mo, kay dili ka seryoso! Usa! Hala no! Dutlan pala ko ni mo! Amew! Okay, tingog-tingog di ako rin. Kay gisabotahe ko ninyo ni Apyot, Greggy. Imo siyang gigamit, aron... Oh, yun na, kadiyot lang. Ihunong kining auto. Sa iyo no. Ngano gud? Mapagalita maabot. Unsa kining dahan ang imong gisubay? Ha? Dili kini ang dahan paingon sa amo. Greggy, ihunong ni! No! Greggy, kakahuyan kining dapita. Unsa buti pasabot ini? Di ko makatugot nga di takamaang ko na ning hikayon na ko rin. Unsa? Dili. Dali!
Ayaw! Greggy, ayaw! Kinahanglan kini, di ba? Kinahanglan kini kay Miss Francie nga makahatag sa mong panginahanglan. Corina. Corina. Oh. Ha? Nakatulog man ko din sa sofa. Oh. Diyos ko. Kahit sa undang ko pa ni Corina. Bubangon ko. Oh. Ang akong cellphone. Nahuhuli sa sahog. Sa pagsigilan ako dial o pag pinaabot nga makontak na ko sila dito sa amo. Dali ko nakatuog tungod sa kahapok na ko sa trabaho. Alas 10 pasado na diya sa gabi. Pero dili mahimo. Kinalang ikasulti na ko si Corina. Ay, kasakit. Nataga ko sa katri. Sakita sa kong kilid ay. May naku pagkapaon. Mabangon ko. Unsa man ron? Maramag na nagbako. Ala, basig white lady. Akay, ato na ko sa mamakulid sa ilang kwarto ni Miles. Agay, Makurin, Miles, ma, na white lady ma. Ma, Miles. Psst, uy. Uy, Kaya Dudut. na white lady. Nanas, mama. Wal, Pa, mama. ala, wapa na si mama ko rin. Uwa pa tangali ko. Uwa man siya dere sa akong tupad. Unsa? Hindi pa katungon tang lula good. Tan siyang good. Ug sayo kay klase patawag ma. Kay siya na lang ko na maguwat ni mama. Uwa pa di ay. Saan naman lang oras Miles, nakadungog ka na nagbako. Murag naskawas pa si white lady. Unsa? Binuang daw ko yun. Madok na ba ako white lady? Kung gani. Ala, Kamo na. silulatan siyang. Ursay na kadungog kag babae nga nagbako. Dudut. Hinaya ng tingog ni mo lula. Oh. Tingali ko dong ganta. Nagbako. Hello ko, Lola. Hello mo, oy. White lady ba? Oh. Uy, hala. Si Corina di ay tuod. Nakatuhog naman lang ko. Wa pa magyud siya maabot. Mapagani si mama la. Hala, wa pa day si mama? Basig, kawaon siya sa white lady la. Stoy, hello mo, oy. Tuo ba mo anang white lady, oy? Nakadungog lagi ko lula. Nagbako. Pero kalit lang nawa ang tingog. Hala. White lady. Hay kadayat, kay basig si mama to ninyong imong nadunggang naghilak dudot. Ha? Si mama? Si mama la? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!